Okay, may buntag. Luto na sa taning atong lutoon nga sa Bisayang lutong Bisaya kining kinason, pero buntaga. Luto tag kinason. Kanya mo niya itong lamas, kamatis, bombay, o espada, sibuyas. Kanya di asad tay ginamos ato ning sarsahang. Ginamos. Ginamos. Magsarsa sa taginamos. Na ginamos kay luya. Okay. Yan na. Dito na natin islayas ng lamas nga sining pinason. Ako lang yung sagol ang sibuyas diri kay paglulog na to aning pinason. Isabay na nato ni ang sibuyas. Pawahin na to. Pagday na bukal. Okay, magtakal na ta. Hindi kayo makuha rin. Pero dapat. Okay, ato na ni takal ang atong kahag. Kaya lunod na taning atong ahos. Ya, tabunan sa pabrihan atong nilason na gibisan luya. Tabunan sa nato. Kaya ato ng ablihan ang atong luto nga kinason di bisal nga ato ganing sabon.
Diyos. Ako maraming bitsinan. Nga ato sa ning pa bukalon. Ini akong luto nga hinason. Okay. Okay, ato nang ablihan. Atong kinason nga idisal. Na nag-isbo na. Ang iyahang baho, ang iyang kahumon. Puno na kaning sibuyas. Okay. Nga luto na ang atong kinason. Nga ari na sa ginamos atong disalon atong ginamos. Na. Okay, nga ang sunod na itong iluto. Ini ginamos. Ginamos. Ako nilunod ang bahos. Ano siya ang ginamos nga di sinarsahan. Sa tabunan. Kaya ato na aplihan ang atong sinarsahan nga ginamos. At muli siyang kamatis nga itong isarsa sa ginamos. Humok na ang iyang kamatis, humubay. Ginamos. Kaya tabunan sa nato ang ginamos. Kaya atong abrihan na atong sinarsahan nga ginamos. Ito na ang atong ginamos. Ato na yung haunon sa bowl ang atong ginamos. Tapos, ya, karon kay sulod na to ani kay gusto pamahaw na ta. Okay, ngayon na ihanda na nato ang atong mga luto na nga kinason
o atong ginamos. May saging sa nato. Mabahaw ta ninyo. Yan, mabahaw. Ginamos. Gamot. Gamot na sinatahan. Natol. Okay, salamat nga may buntag. Ay kalimot sa pag-subscribe, pag-share,